Karong adlaw mga igsoon atong gisaulog ang pagpasidungog sa krus, diin ang krus mao'y simbolo sa Kristiyanismo, simbolo sa kahimayaan, paghigugma o paglaom. Para sa atong personal nga mga kasinatian, unsa kaha ang kahulugan para kanato sa krus? Kung atong lantawon, lantaw kitag sa krus, mura man siyag ordinaryo ra na kahoy. Yes, tinuon man, ordinaryo ra kining kahoy, kining krus. Apan ang krus nga naa si Kristo, kini mo'y maghatag kanato sa kaluwasan. Sa atong kinabuhi mga isoon, doon natay mga gidala nga mga krus, gibit-bit nga mga krus, adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Ang uban bugat, ang uban gaan, ang uban di nato masabtan kung unsa klase nga krus. Usahay hapit na kita mo give up, usahay kapuyan na kita. Pero mga igsoon, kung ato gihimo kini nga krus nga magdala ka nato sa kahimayaon, kinahanglan sa atong pagdala sa krus, kauban nato hinumduman. Hinumduman nato nga kauban nato si Kristo. Kay ang krus nga wala si Kristo, nagpasabot sa kamatayon nga walay katapusan. Apan ang krus nga anaa si Kristo, nagpasabot sa kaluwasan o kinabuhing walay katapusan. Mga igsoon, daghan man tay mga krus nga gihipasan karong panahuna, ato untang hinumduman nga kining krus ni Jesus, kining krus ni Kristo, mao kini ang tulay aron kanunay ang atong relasyon sa atong labaw nga mga kagahom, konektado kita kanunay kaniya. Kini ang atong kanunay hinumduman sa atong pagpuyo dinhi sa kalibutan. Untana, dili kita mahadlok nga mupas-an sa mga krus sa atong kinabuhi. Tungod kay anaa si Kristo nga naguban kanato. Let us not be afraid to carry the crosses in life, but always remember, we carry our crosses with Christ. Tungod kay pinaagi kang Kristo, makabaton kita sa kahimayaan, gugma, paglaom, o kaluwasang tunhay dito sa gingharian sa langit. Maunang mga igsoon, sa atong pagpadayon ning Santos nga Misa, o sa atong paglakaw nining kinabuhia, hinumduman nato nga si Kristo nagsakripisyo, mipasaan sa krus, o nakabaton sa kahimayaan sa iyang kinabuhi. Kita pod unta, isip mga sumusunod niya, mupasan po niini puno sa paghigugma, kahimayaan o paglaom aron atong matagamtaman ang kinabuhing walay katapusan. Pasano nato ang krus, di lamang unta karong adlawa, kundi lihangtod sa kahangturan uban sa atong labaw nga makagahom si Jesu Kristo nga atong Ginoo. Amen. Manindog palihog.